Tanaw daw mami kung okay ba. Kaya mo. Kana din. Kuandre may gala mga suga kay magpahimo pa mig suga nga tama gyud ba, ha, murag pareha sa ABS-CBN. Ngit-ngit mo na kay kog naong diri sa ngit-ngit mo na kog naong diri sa radyo nga maingon sila nga sa astilan kung personal may personal do gwapo man ka nga diha sa Facebook ang imong naong ura man gikan sa Africa. Maadong buntag gikan sa Ponciano paingon sa Moscow. Awa na kay kapuli anang Moscow may gala kay dili na ko marime. Nya karon pod gidoble na ako karon gi-video na ko karon may gala para ibutang na ko sa akong MD Facebook MD kay andili sa kuan dili sa isa ka Facebook na ko nga website ilamang kwaon ang galo nila og after 24 hours. So ibutang na ko sa akong website nga pwede ninyo i-review. Madto mo sa Edward Rabuyo Kagapi MD. Na MD dito. Munang akong ika-second nga website. Edward Kagapi MD. Dito ninyo makita tong akong gikuan. May buntag diya sa Australia, Toto Katalan. May buntag diya sa asa man ni siging karon New York baka may gala wa jud taon ko kay balo ani ging asa na karon kay ura man kag kuan wait QX komunikado. Wa na ko kay balo kog asa na karon New York baka o California baka o Toronto baka daghang kay paminaw may gala tuwas gawas sa Pilipinas mao lagi. Mao ni nga akong gi-improve ni akong naong diri sa Facebook kay in town masawayan unya ta dito sa lain lugar may gala naunsa naman mo dias Pilipinas nga negro na mo. Okay. Karong buntaga may gala magistorya tag init pa sa tabliya. Init pas tabliha may gala kay ngano man. Mao ni ang resulta may gala kung dili doktor magpalumaluma og desisyon para sa katawhan. Unsa man na istorya ni mo dok? Init pas pandesal ni ba? Sa radyo, sa TV, sa newspaper, sa internet, sa social media, ala karambulan ng tao nga naman tao ni nga gihimo man tao ni sa atong former president para lang yun makadaog sa eleksyon. Santa Cruz Diegos, ang akong istorya karon may gala ang vaccination, ang bakuna sa dengue ingani man gud pagsugod sa paghimo sa bakuna may gala sa diphtheria, pertussis, tetanus mo man mga first nga atong bakuna no. Paghimuan na nila ilag yung istadihan o pila ka tuig nga study may gala basta si kuan lagi kato si nag-imbento aning vaccination si Pasteur. Niabot pa siya mga napulo ka tuig paingon sa 15 ka tuig ha. Giantusan gyud niya gyud research para makakuha siya og bakuna, makahimo siya og bakuna. Kay dili naman mapugngan ang diphtheria sa una may gala, dagdam kaayong mga matayng bata, pertussis, o kaning tetanus. So iyang istadihan kung ngano man ni siya nga daghan man gyud kaayong mga matay atong panahon na may gala nga 1900s. So iyang gi-research o iyang istadihan ang antigen antibody reaction. Unsa man ang mga kabawa na may gala. Mo na siya ang immune system. Sa atong lawas, kung na ay kagawation,
natay foreign body, foreign material nga mosulod sa atong lawas, mo-react ang atong immune system. Unsa man ang immune system? Sige lang kadungugan ang immune system. Unsa man ang immune system dok? Kana siya kauban na siya sa atong dugo. Dito sila sa mga kauban nga white siya. Lymphocytes, chronic infection. Monocytes sa allergies. Okay. Sa pagsulod sa kagaw sa atong lawas mahigala. Ang kagawation, ang kagaw nato, paminaw gid mo pagmayo kay di gyud ta makasinabot ani. Ang kagaw doy pagsulod sa atong lawas, mura na siya og kanang abusayap. Mo-react ang atong mga kapulisan, ang katawhan kung kaila sa abusayap, kung wala kaila, sorry na lang. So, pagsulod sa kagaw sa atong lawas, ang atong lawas mohimo og antibody. Muna siyang antibody. Mohimo siya urabag ka ng karatula. Ikaw si Abu Sayyaf. Ikaw si kisa babay pangalan nimo ana diha ibutang nimo diha nga si Richard. Mao nay pangalan ibutangan niya pangalan ang kagaw nga mosulod sa lawas. Muna ang antibody. Karon kung nanakay antibody sa imong lawas, kana siya every time sulod ang Abu Sayyaf sa imong lawas, makasailan na din ba? Layo pa kayo. Kailan na dayo ang lymphocytes mahigala nga, nisulod man si staphylococcus, si tuberculosis, nisulod man. Layo pa kayo mahigala. Di, makareact na dayon ang antigen nato. Makahimo din siya antibodies. Mabali, ang pasabot sa antibody mahigala, depensa sa lawas. So, ang katong si Abu Sayyaf, matong antigen. Karon, nakita ni Pasteur nga kung i-stimulate o hinay-hinay, ang botong sa Bisaya sa stimulate, may gala. Kung i-stimulate o hinay-hinay ang atong lawas, muhimo siya og antibodies. Without reaction sa tibuok lawas. Kaya kung mo-react ang tibuok lawas, makita man ninyo na mag-allergy, mag-sepsis, mag-anaphylactic shock. Ambot lang. Unya na lang ng alat ka ng mga pangalan na kay lisod kay explain ka ang putol niya akong istorya sa vaccine. So, nakita ni Pasteur nga is slowly stimulating the body mo produce kag antibody. So, ingon siya nga kung mo produce man itag antibody nga without reaction, mao na atong posibilidad nga maghimo na tagdaag antibody para dili maggrabe ang imong sakit. Nakita niya nga ang diphtheria, ang pertussis, ang tetanus, muhimo sila og antibody. Immediate. So, himo siya og gamayng antigen agikan aning mga butanga, aning mga kagawa, mga kagawad, unya gi-inject niya hinay-hinay sa mga tao. Gi-trial nila kabalo mo pila ka tuig pag-trial sa mga bakuna may gala sa diphtheria, pertussis, o tetanus. It took him 15 years. Unang naalala ninyo. 15 years bago niya bago gi-accept sa medical society. Karon nisulod ang daghan ng kayong bakuna. Perteng daghanan ng bakuna nisulod. Measles, mumps, basta ilan ang bata lagi, ang baby lagi karon. Muragi giratsada og injeksyon tungod sa kadaghan sa bakuna. Maayo man ning mga measles, mga mumps nga vaccination kay wala gidali-dali. Ang one of the bakuna nga gidali-dali og himo mulaktaw na lang kung may gala kay di gyud kumhuman di ba? Is number 1 para sa pneumonia, para sa hepatitis B, o para sa dengue. Katong
pneumonia nga vaccination may gala, ha? Gitrial lang sa over 1,000 volunteers. Mao na siya, daghan kaayong nakita nga failures, ha? Daghan kaayong gibakunahan ang pneumonia, mag-pneumonia lang gihapon kay ngano 23 kakagaw lang iyang maprotektahan. Hepatitis B gyud may gala. Ha? Grabe gyud. Bakunahan kag hepatitis B, ha? Kung edad na kag 40, useless. Kay mamatay naman kag pang high blood, diabetes, sa kasing-kasing before mo produce ka o mahimo kag cancer of the liver. Ha? Ang sunod yun, ang pinakagrabe yun may gala ang dengue. Ha? Niingon ang French scientist nga ang bakuna sa dengue is premature. Niingon yun siya yun. Niingon yun sila yun nga dili na siya pwede pa. Kaya ato ni siyang paitaon yun kung unsay reaction sa usa ka tao sa bakuna. Naghimo na sila bakuna may gala. Dugay na sila naghimong bakuna kay it takes time to research kung unsa ng antigen antibody reaction. Dugay na. Pero sa panahon sa eleksyon ni Pinoy mga manang gipugos ang mga French scientists nga i-release sa Pilipinas in town. Niingon ang French scientists, mga medical scientists nga, "Sir, this is premature. We have not done a trial for at least 1,000 volunteers." Sa laboratorio, klaro ni may galasas, klaro yung kay pag-istorya ni kay mo pay pagbasa na ako dito sa kuan ba? Reaction yung katong dito yun mismo sa kuan ba? Dito sa conference. Niingon gyud ang French scientist nga, "Sir, gingan niya si Pinoy na wala pa man may kaabot og 1,000 volunteer, wala pa may kahibalo kung si reaction. Mamugos man daw si Pinoy daw ha. Ako basa raman ako nabasa ani di wala man ko dito sa ilang konferensya. Namugos man daw sa Pinoy nga i-release gyud kay para before sa election. Ambot lang tinuod ba gyud pero kadumdum mo atong perting pangbakuna pila ka milyon tong ilang dala diri sa Pilipinas para mambakuna og dengue. Kay grabe man po itong dengue may dala. Unya kay wala pa man kayo na kompleto ang trial may gala. Sa medicine man good. Kung dili mo accept ang author, ang naghimo sa bakuna, nga moingon siya nga enough gyud siya kay nakakita na siya og reaction sa bakuna, dili na siya mosugot. Wag yun masugot daw tong French scientist nga i-release kay wala palagi daw siya. Usually yun, ang mga trial sa bakuna may gala, ginahimo dito sa mga poor countries like Kenya, Nigeria, dito sa Africa, bakit daghan man kaya dito mabayaran nilang barato. Ang naitabo sa ating taon sa Pilipinas, mga bata, gihimong ginipig, Santa Cruz de Igos. Wala pa'y extensive trial may gala. Na effective ba siya? Ito sa laboratorio, effective. Nakita nilang antigen antibody formation. Kadungdong mo itong antigen antibody. Nakita nilang makahimog yung antibody ang ilang antigen. Pero wala pa sila kabalog. How long? How fast? And what are the reactions? Wala mamay gala in town, Santa Cruz de Igos. Gipugos. Gipanghatag. Siyempre, upon the direction of the president man, maig mo sukwahi ang Department of Health. Directive good. Di day ka mutuo sa imong presidente, di panghatag sa bata. Karon may gala. Ibis mo protect. Sa beginning, niingon ang secretary sa DOH nga maprotektahan sa 13 months. Nabay bakuna nga 13 months lang. Ultimong anti-rabies vaccine nga which has been
which has been formulated for 10 years. It takes anti-rabies vaccine 5 years. Bako mawala. Why reaction? Wala tanan. Measles, wala reaction. I-booster lang yun sa yun para mo-produce og good protection sa antibodies ng form sa bakuna. Karong may gala. Itong inyong mga anak, ang gibakunahan og dengue, nay posibilidad nga mo kuha og dengue nga much worse. Sa Bisaya sa horse. Mas grabe. Hapitan ko may og horse. Worse, mas grabe ang reaksyon kung magka-dengue ang bata. Grabe na ganitong dengue, grabe na ganitong hemorrhagic dengue, may gana, patay ang bata. Mas itiguang patay, dugo ilong, dugo dalunggan, dugo mata, tanan, dugo Base ang pag-unsa pila ka botilya sa platelet concentrate, makaya. Samot na ka ning reaksyon sa bakuna. Mao ni siya may gala kung mo-interfere gani ang layman sa affairs sa medicine nga walay hinanawan, himuong tool, himuong paagi nga makaabot sa ilang ambisyon, mao na siya noy. Mao gina siya noy. Daghan kaayong sa history sa medicine may gala nga ing-ana tungod sa mga tao nga nay ambisyon nga dili mao. Daghan kaayo. Dili lang ko ka istorya sa inyo dili kay di ko mahuman ba. Pero daghan kaayong panahon nga naghatag og tambal napugos tungod sa mga politician, napugos ang mga mga scientist nga mo release og mga tambal para sa atong thalidomide may gala. Wa mo kailas thalidomide no? 1960s. Ang thalidomide mo na siya ang first na contraceptive. Pero kay nangambisyon man ang Department of Health sa FDA sa Amerika. Gi-release nilang thalidomide may gala. Musay na itabo. Perteng daghanang bata way kamot way tiil ba. Wa mo kadungog no. Kato siya kay gini-interfere ang sa ka-politician, gihimo niyang muhimo niyang political tool para mudaog siya. Ang resulta disgrasya ang mga bata nga gianak kay way kamot way tiil. Thalidomide mo na siyang first contraceptive pill. Karon igo ang Pilipinas sa dengue vaxia. Tao naman nato na kamo mga anak mga apo ninyo gipang tagaag bakuna. Once no flare up na po ang dengue mga February, March, April ambot lang. Unsa kay may tabo. Mo na siya preparado ba tao ng atong gobyerno makatubang kay kung makahuna gyud mong madawat inyong mga apo, mga anak unya musumo sa gobyerno, babay. Sao na lang naron. Millions ba gibayad atong thalidomide no? Billions gibayad sa mga nagsuo nga mga nanay ug tatay. Billions in dollars in 1960s pa to no na ninyo. Karon kung naay matabo sa inyong mga anak pag dengue, isa may inyong pasangilan, kinsa pa? Walain, kung kito namugos ato nga gibakuna, mao lagi ini na mga manang. Ang ato ani, ako istorya na lang man kay human naman. Istorya na naman ay ako, Mao lagi ini mga manang
na ganit program, ha? You can always say no. Ha? Dili ko magpabakuna sa akong anak. Mangutana sa ako sa akong doktor. Ha? Mangutana mo. Ayaw mo og pataka og rasa ng deworming ron. Wa mo kay balo nga kanang deworming is not good. Ako oppose kay kuana kay sa una, kay dili man mo magtsinilas ng mga bata. Sa among panahon gani among tsinilas gani among kargahon kay sayang. Di na mo gamiton. May pangtiil kay mahugasan man. Karon kita ko baday kag bata nagtiniil, ha? Magtsinilas na magyud na siya, nanag na siya tsinilas na sapatos. Unya, dili sa suyod kita daday mo nagtsinilas diya nganong inyo mang i-deworming be. Sige daw. Usa may rason, wa gani mo i-stool exam. Ipa-stool exam sa bago mo mag-deworming. Mali. Ha? Di ko mo-agree ana ba? Muna, kamo mga parents, kamo mga lulo o lula, ayaw mo sugot dayon. Kaya ang programa sa Department of Health, depende man na, volunteer man na siya, no, iwa man na pugsanay. Ha? Sa una bitaw, pugos nga tuli, managan, manlukso mga bata, libre tuli, manlukso dito sa pader, di gyud patuli, mo bitaw na karon sa nga, mayingon na, ayaw na lang patuli dong, lami man di gihapon. Mao ni siya nung mga manong ang medicine, tanang medicine may gala, ga mapalit ninyo sa butika, gitrial na siya. Gitanaw sa volunteers ang tagpila kalibo. Ha? Minimum good nimo mag-trial ka kaya ako nag-imbento og instrumento mga manang. Wa pag ginako tao na human kay magkinahanglan man kog 3 million para pag manufacture na akong instrumento. Kay asa man ta hold up anang 3 million. Kay i-trial man gyud. Ha? I-trial man gyud sa kuan, sa baboy, sunod sa tao nya. Sao na ko pag-trial na kinahanglan mag 3 million. Mo nang hantod ron wa pag ko mahimo may gala. Mao pud na sa mga medisina. Dili mo makaingon gyud mo gyud nga tanang medisina sa parmasya na siya'y papel. Nakabutang dito ang side effects, interdrug reaction, contraindication of drug of choice. Nana siya tanan. Ultimong instrumento nana siya. Mao na siya nga sa pagkadoktor nako noy mga manang musalig ko sa medisina kay testingan man. Karon di naman gyud ta diri sa dengue. Ha? Apila na lang nato pangadji ni kay wa man tay mahimo aninoy. Human naman mo bakuna. Ha? In town muskitiruhan na inyong mga anak magladto sa eskwelahan ba? Kaya magdinggi na gani, agoy, babay. Grabe gidaw kaayo ang effect. Muskitero na lang may gara. Ha? Padalaon mo, pag muskitero na inyong mga anak, kaya kung matay mahimo, ano yun? Mahal naman yun eh. Ha? Sus, kuyawan ko pag-abot sa Abril, Mayo ba? Kanagit pinakalisod yung may tabo sa ato kung if ever may tabo ng fulminant reaction to dengue vaccine si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.